Sige. Salamat sa Ginoo, nimtak ka na karon sa kabunta ko, nagitagaan pa kong taas sa Ginoo. Ako edad nga 59, nga pasalamat ko sa Ginoo sa akong mga anak nga kanunay kita ubanan sa Ginoo. Bisan asa ta padulong, ang Ginoo nagagabay sa tuwa na higugmaon ang akong mga anak sa tagsa-tagsa, maghinugbaay, kalinaw. Akong gipangayo nga dili na ta mag-away, gikan sa akong kinamagulangan nasud sa akong kinamanghuran nga maglab ta kanunay kay ang Ginoo magauban sa tuwa. Akong gipasalamatan usab ang atong paginabuhi nga bisan tuod ta nga nagakalisod-lisod, nakayanan lang gyapon nato ang atong kalisod. Gabayan ta sa Ginoo sa matag adlaw. Mao nang gipasalamatan ako tungod sa gahom sa Ginoo. Amen. Ambok yung saging ba?